Guys, naa ko aning bukid sa kuan karon guys, kining bukid sa Anahaw. Usa ni siya ka dapit diin kining talungan, no, nga purtik pagkabagaa, no, lapad kaayo, no. Nya diri nakita namo ang bunga nga grabe labihan ka baga, no, sa mao nga talong nga diin kining mga bunga sa ilalom nga daot, no, nga kuan siya na nga laya ning uban, no. Nya ni ami dire guys, gisugo mi sa tag-iya, gipakuha rami dire, no. Nya kining talong nga among gikuha karon, kami ray pabut-on og pila ka sako among kuhaon, no. Nya grabe bunga, namulingay sa bunga ang punuan sa talong nga among kuan, no, among gianhi. Nya nindot kaayo ang mga bunga na mulingay sa ilalom, no. So di amin nanguha mig mga bunga rin na mupo mi, no. Amo ang gipang panguha ning mga gulang nga mga bunga, no, nindot kaayo. Kaya kung kauban, no, sa youth department ni siya sa mao nga church, then adre nanguha mi, no. Kay para ni siya pud gamiton didto sa Lapu-Lapu City sa youth camp nga dunay gamiton ang mga youth didto para maluto nila, no. So nindot kaayo na usa ni siya ka farm sa talong nga diin ang amo ang tag-iya niini usa pod sa elders sa mao nga church sa United Pentecostal Church, no. Amo ang kaubanan diri mga kaigsuonan, no. Nya diri da grabe kaayo ni farm sa maong talong, dako kay ni lapad kay ni, no. Na dinhi ganina nag-harvest og 4 ka sako, no, nga kuan talong. Grabe kaayo ka daghan og panalangin ang mao nga yuta dinhi nga dapit. Daghan kayong mga mais, no. Nya kalubihan, no. Nya talong pa imo nga grabe pagkabaga nga talong, oh. Kita ninyo ang kalapad sa maong talong, no. Daghan kayo. Naghang mga nangaguwang na mga tuytoy. Wa pa gani mapupo ang guwang na napoy ni buswak nga mga sa ingan ini mga buwak, no. Nindot kaayo.